Saya na si ma'am. Wow. Ganda. Apa itu, sir? Apa itu? Ah, si mama. Diskon ma'am sa una ba? Bara. Wala, magiging sir. Tama na. Ma'am. May hapon, ma'am. Ikaw ba itong mama ni Ma'am Heidi? Balay na mo ko di pa anhi medri karon, ma'am. Kay nagloan mo guna si Ma'am Heidi. Nami karon, ma'am, kay sa AM Co-op me. Nami gikuan si ma'am sa mua sa loan bitaw, ma'am. Nagloan si Ma'am Heidi, tapos ikaw yang gi-maker. Di yang i-garantor yang yuta. Kabalo ba ka ni, ma'am? Wala po. Wala ka kabalo? Insa man na to ni nga mo ni ang yutag balay ang gigarantor, ma'am. Di wasak bayad. Yuta og balay? Oo. Yan. Tulubag. Pero dili sa ma'am, pero mo ikaw magigimong kumaker. Nya. Ako ay gimong kumikir. Siya may nagloan di siya gi manubag. Siya man ba gani? Wala man po koy gipirmahan ng kumikir. Wala kay pirmanan ni. Wa siya nagistorya si mo ani. Wala. Di ako ay problema. Oo. Hindi ko siya. Kasi gipirmahan lang po niya. Sa pangalan. Ilang kay sila mo koy mamayan ano. Mo gani, ma'am, wala man niyang bayaran god. Bayaran? Posible ay. Kuha na, ma'am, wala bayaran niya. Dako-dako po niya wala bayaran, ma'am. Wala po. Siguro mga agi panig sa 50. Ah, kamay ra kay. Ang gamay ra gani, pero kailangan mo bayaran, ma'am, Abdul. Aw. Storya mo yang nato na kay. Singalan ni wala pa man. Asam din siya karon? Abot sa naibayad. Asam din siya karon? Narbaho pa. Nanarbaho sa... Nanarbaho pa lang eh. Sige, ma'am, tanaw na to, ma'am, para makita mo to. Ikaw lang magsulti siya, ha? Kinami diri karon. Dugay-dugay naman gud niya wala na saluapan og bayad. Sige lang. Bayad ka ani, ma'am? Bayran basta na ay kwarta. Ali, ma'am, tanaw na to di sa ko, ma'am. Ikaw na lang mag-ingon siya, ha? Nga nami diri karon. Sige na, diri sa sakyanan pa tanaw lang sa. O pwede pa niyo ma-picturean kung pilatanan. Patanaw na mo. Gamay ra man ka. Gamay. Mahurot ang halin. Kung ibaligyan ni, di ba mahurot? Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda ng ina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y Surprise! Happy birthday! maligayang katinsaya? Sayo, ma'am!
Dali, dali, sa ito. Apo ni mo? Mga apo. Kuya, libre. Dali, please, dali, dali. Dali na. Dali, dali, dali. Uy, alis ko ba? Isa mo to mong surprise dati. Bat apo ni mo to sa una? Oh. Happy birthday! Nasi na video message pa. Nananak ko sa imo. Naraman. Iki lang. Happy birthday ma, unta tagaan pa sa Ginoo maayong paglawas o perminti himsog imong lawas Yan, anak. o salamat sa imong pagkamaayong inahan o sa imong atiman sa imong mga apo nga perting kabadlungon o naulang na ma gamay lang o kabalo na ka ug unsa ka namo kalag Salamat. kamitanan o I love you. Happy birthday ma. Taas pa na. Taas pa na. Salamat. Ma, daghan kayong salamat sa imong pag-atiman o pag-amuma namong tanan nga walo ka magsuon. Extended pa sa imong mga apo. So ma, daghan jud kayong salamat. Ug ma, dili mi managko kung dili tungod sa imong pagpangga namong tanan. Ma, sa imong adlaw nga natawan karon, di man ta daghan og kwarta, so hinaot nga magmalipayon ka uban sa among gamay nga pa-birthday nimo gikan sa among tanan nga managsuon. Ma, hinaot pud unta nga daghan pang mga katuigan nga moabot pa sa imong kinabuhi aron taas pa nga panahon nga makauban pa kanamo ug kami na pod ang moatiman ninyo. Salamat. Ma, happy birthday. Salamat ako mga anak. Happy birthday. I love you. We love you so much, ma. Kabalo ka nga. Palangga ka na mong tanan. Kung magsuon. Salamat. Happy birthday, ma. Salamat. Yeah. Walang katumbas ang inyong pag-alba. Ngayon kayo'y matanda na ng hihina. Oo naman ngayon dapat mangalaga. Okay. Sa mga tuilahang video message, ma'am. Asa imong partner, ma'am? Toro. Dali na. Lidri, sir. Sa may birthday wish nimo sa imong partner, sir. Ganun man. Makandam? Adi na kailangan andaman. Sa may kuwan mo kanang sa kamay lang. Masanti sa iyang birthday karon. Akong salamat ko sa ko nga bisan sa mo pwede ron ako sa pwede ron nga kami kaya pundo pa kanya akong nga dapat siya sa kuan pinabuhi pero mo katuiga umarto ko Ano naman dahil kailangan andaman kay ayom dahil may istorya. Yang walay birthday kiss tira. Birthday kiss mo Ah, nila, nga sir. na kay birthday ba niya ron, sir? Ipakita nga Sa walo ka anak ba?
Sige na sir, para makita sa mga anak ko. Lima na sa walo. Asa mga bang anak? Anak. Dire, pangani mo dire. Ayun. Si Juan. Sa may birthday wish mo sa imong mother. May bawas o Si Ramil ba dad? pag sa Ginoo kanang minti sa magalagad sa Ginoo. Matang taas pag katulad pa yan ko sa Ginoo. Okay. Ito lang. Okay, wala nila yung anak. Dire. Ikaw, ga, sa maingon mo sa mga lula. Salamat. Ama. Ikaw lang ga. Ikaw, sila ko sa isuti ni Lula. Ina surprise. Salamat. Dali, Jill. Ikaw naman sa may birthday wish mo sa Dali ba? Walang birthday wish. Salamat kami nga naabot ko siya. Taas nga kabuingan. Sa iyang kamaayo na mo sa mga apo. Salamat kayo mo. Happy birthday. Salamat. Ikaw ma'am. Ikaw ma'am. Kung ikaw wish ni mama nga, ikaw sa kanunay siya, tagalog pang may panglawas. Sa kanunay siya, magalapit sa Diyos. Sa kanunay po niya, sinabtanon, uban siya mga anak. Siyang pikas kinabuhi. Salamat. Happy birthday, ma. Salamat. Okay. So, ikaw Daghang ma'am. salamat sa akong mga anak, sa akong mga apo, sa akong mga umagad. Daghang kaing salamat sa ilang pong pagduyog sa akong andaw na tawhan. Sa pa sa akong mga anak usab nga wala diri kay tuan na narbaho. Si Marvelous ug si Heidi. Pansag gihapon ilang kong gimahal. Daghang salamat sa akong mga anak nga nagtagad sila kanako, nagmahal. O maayo kay sila kanako. Daghang salamat kaninyo akong mga anak, akong mga apo, mga umagad. O hinaot pa nga tatagan pa ko sa Ginoo o lukway pa sa akong kinabuhi nga aron sa pag-atiman sa akong mga apo, sa akong pamilya. Salamat sa Ginoo. Nang may panahon pa pagpadayon sa pagpangalagad nato sa akong langit ng Ama. Daghang salamat. Ito lang. Happy birthday! Saya na si ma'am! Wow! Gani! Apel ito, sir! Apel ito! Apelin ninyo, apelin! Si mamo! Tig-disco ni ma'am sa una ba? Para. Smoke na rin. Wala, magiging sir. Hindi ko itong kanta. Tignan mo kanta. Ito ba? Ito ba? Tama na. Ganda mo na siya. Pang macho dancer sir ba? Dahil sulat nga gipadala imong mga anak na naadira sa Sulat tampok. utang. Bilahan lang ma'am. Oy! Biraha ma'am, biraha. Biraha ma'am.
Naipon lang. Wow. Daghan. Happy birthday.